Bisag moabot to si Papa karon. Ikapoy naman ko may nagutom pa jud. Gani din ako po. Uy, nagdula si Mimi og si Dini. Ato na ko be. Oy, Mi, nasi Sam. Kung nagnasi Sam din mao na atong sugoon, Mi. Papalito na tong makaon. Me, papilag og dula be. O sige, papilon ka paliti sa mig makaon. O sige, mo palit siya ko. Bang. Na, nilakaw man himoon nga way kwarta. Saan pagpalit anak? Ha, gawin mo balik naman to din Meanwhile, na, wa mali ko dala kwarta. Rami, ni balik na. Nilakaw man kay way kwarta sa. Bago ganing ni balik ko. Ang kwarta bi. Mahuli na lang kami, dito na lang ta mamalit. O sige, tara. Wa man no klaro. a few moments later. May nanata na pizza balay. Tara didi kay gutom na. Ngayot ang pagkaon sa inyo ha. Tara mi. Pero taysa, nganong nagkuyog ni si Sam? Makuyugan lang gugo dini. Bitaw dini kuyugan lang na to si Sam. Para na tayo suguan ba? O sige, pwede ra ko ninyo suguan. Basta sabay ko. O sige, tara na. Ma! Ma! Oh, unsa man? Asa mo gikan din Nang lagma, may pagkaon dira kay gutom kaayo. Na, wala ra baya din Bi, pasugwas ako bi pagpalit sa isda dito bi kay lutoon na tug sudan pa ni hapon. Si Mama, oy, sige magpanugo kabalong gutom kaayo. Sige na, ay na sige gyaw-yaw, pagdali na dito. Sige na lang, oy. Tara din mo palit na ta. Nganong kita may mamalit? Kabalong gutom kaayo. Ako nalay palit pe. Sige men mong lalis. Ikaw yapon nga tangaon kay kan. Di lagi, istam kay paliton. Sige, ikaw na lang palit sa. Paabot ra may dre. O sige, mo palit sa ko. Meanwhile, Asa naman to si Sammy? Dugaya pud oy. Oh, nana si Sam din oh. Darang isda oh. Unsa man na nganong kanaan mo gipalit ni isda? Maluto na na Sam. Wano may baligya nga dagko. Mao kanina lang akong gipalit. Isda gyapon ni. Isda bitaw Sam pero boriring man na. Impas jud ang mama karon. Oh shit. Tara oh. Makasaban jud ta ni Ate Axel karon. Tara na! Ma! Ma! Oh, asa naman akong gisugo din Darang isda, ma ah. Unsa man na? Ngano ka naman yung gipalit? Ako ba rin nagpalitan na nga si Samon? Ngano si Samay gipapalit nimo nga ikaw man akong gisugo? Ano ba? Sige magkagpalaga. Pinagutom na tayo. Nya karon, unsa man na pagluto be? Kaw, lakaw dito Sam, uli dito. Sulod mo diri be. Jud mo klaro pang suguon ba? Na.